Nang walay sulod nga mga pambot, ani mapintas pag alib eh. Dili na nato na pasakyan diha kay nanay Ah. Mayong buntag, ang Islas Cabigin aduna po say laing isla o kini ang gitawag nga White Island. Gikan din nga pitas po lungsod sa Mambahaw, barangay Yumbig. O gatong atuon ang gatong gitawag nila nga White Island. Sir, mga pila ka minutes mabot na dito? Mga 5 to 7 minutes din. Ay, 5 to 7 minutes lang. Dali ra siya. So, mga 5 to 7 minutes mabot na dito sa mga island. Daghan na usab nga mga pump boat ang gabiyahin. Kani timing sab karon kay Holy Week man. Usa daghan kayo nga mga tao Sabado, no? Sabado karon. Sabado Santo. O usab kini. Usab kini ka na o kanina panahon may kinasabiko sa mga Cabigin. Daghan sa pinagdadako na sinabi sa komunidad din na hindi sa panahon na magkamawin sila sa katong ikaw ngayon nakita ko sa ito na panahon sa Cabigin. May mga panahon nga nagko ang balo din kini siya linaw pa ni linaw ra ni
15 minutes kami. 15 minutes, sir. Oo, okay ra. Dili man mi Sir, magdugay. hindi mo sakay ako, sir. Ah, Pwede balik minutes siya. sige sige ah. Sige 15 minutes kami sir ah. Dere na lahat. Sige, salamat. Sakay na mo. Oo, kaya to. Sige. Sige, salamat sir. So niabot na ta no kami dili sa may batok sa batongon. Ha? Awag saan? Awag. Wala, sa yung slippers. Ayos ako. Din na sul na ibayad na pag abang ka na usap po na sa mga pangita po sa mga residente din sa maong dapit. Gikan din sa itong nahimutangan sa White Island mismo. Din usab makita na to ang patsada kayo nga view sa mainland na Camiguin Island. Mupo ni ang rason no nganong ginabalik-balikan gid po sa mga turista, malokal man or international. Gawas ni nga patsada kayo nga talanawon no nga kining bukid sa Camiguin ato pong makita ang labihan katinaw no, sa dagat dinhi sa maong lugar. Paliwala pa man sa medyo init yun no ang panahon din but daghan kayo ang mga tao dinhi sa maong lugar. Dyan. Kung inyong makita karon no nagdaghan na ang nagulat para pabalik. Kaya ang mahitabo manggod din kinahanglan imong imanang timong number no, sa pampok imong gisakyan para ora punto ang imong sakyan na papauli dito sa may mainland na Camiguin. Sir, pila mo ka behean matag adlaw? Like sa inyo, sa inyong kabahin? Ang depende sa kuwan ka ng ang kusog ka rin Holy Week. Ang kusog. Pero ang ikaw, kapila na mo nagbiyahe karon nga adlaw? Pito. Kapito na. So, kahapon, kapila ka kabiyahe kamo, kamong grupo, kamong partner? pito. Tag limit ninyo ng pito or depende gyud? Depende gyud sa kada kanon. Pero ang inyong sweldo inadlaw or depende kung pila mo kabiyahe? Every by trip, so inyong kwintahon kung pila mo ka trip? Wala mo. Tag 120 ang trip. Ayan yung matimanan ko ba? Na dito. Kami dito kada dagat tali. Kasi kung pinatid panigon. Kami nagsilto dito. Muni ang view kung papauli niya ta. Gikan dito sa may White Island. Siyempre magatubang ka no, dito sa mainland sa Camiguin o Camiguin. Moto no ang Camiguin na White Island. Actually wa kay nato gipakita tanan no ang tanang anggulo para pod sa panahon nga kapon na pod mismo ang mobisita dinhi sa maong island. Kamo na ang ora nakapapagyapon ang element of surprise. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat. Shout out di ay kang Sir Julius J. Trabado
Sibuyan. Sir, shout out ingon man kang Dan Floyd Bibar. Sir, salamat kaninyo.